may mga lapang ni ay sa Joves Grill. Mo na bitaw na. Tara guys, oh hi. Oh Jai. Kay mo ka tanay mo nga dito. Ay, saag. Ay, saman. Ay, ari mi sa Joves Grill guys. Oh. Increase di 20. 30. Gutom jud ko Jai as in Jai. Okay ro. Unlimited nini. Jesus. Nakalami ani guys. Uy. Nakalami. Kira gigutom jud ko. Ay mga habas guys, ada na guys. Asa man? Lami man na. Mga mukbangers guys. Uy, madilim-dilim. Sure bro? Lagi sa sunod. Hi, sa kuliah. Masa ni kanang sinugba? Tuna. Pakit-kit ka, uy guys, pakit-kit sa Jera o tulog pa. Ay, don't you worry, ginagaling. Pati ko na. Gamay naman tayo, no? Ate, bye. Pwede, Richard.
Chicken curry? Good na. Picture ako ah. Oras na guys. Kasi ko, yan na lang. Grabe na mo. Da. Pinili oh, tanawa guys oh. Jay. Di ko sila niya buong hadlok siya di. Pwede ra mo magbalik-balik. Oh, sikreto na kay Jay guys oh. Kunin mo food. Pwede ra mo magbalik Jay. Pwede ra mo magbalik. Pwede mo kamay. Gani, kay mura